ang nahigugma malimot na sa iyang kaugalingon. Mabita na naidaghang nga buntis. Nganong nabuntis man ingon? Nalimot ko sa akong kaugalingon. Di ba? Mao na mga drama-drama sa una kanang mga nadumanan sa kaawit, nagkuyog mi niya paghuman, nalimot mi sa among kaugalingon, naanod mi sa suog sa among mga pagbati. Kumalayon suka-suka dayon. Mao ra na. Kay nahigugma man bisan sa tawhanon nga level og mahigugma ka, malimot jud ka sa imong kaugalingon. Sama nang inahan, nahigugma sa iyang bag-ong na tawo nga anak. Nya gikan siya sa trabaho, pag-abot niya perti niyang kapuya, niya ang iyang anak nagsigig sakit. Unsa may buhaton sa inahan, matug lang o muatiman sa anak. Kung nahigugma ang inahan sa iyang anak, di na siya makalimot na siya nga wa pa day siya pahuway, makalimot gani na siya nga duna pa siya obligasyon ikaugma, iya ginang atimanon ang iyang anak. Ana magiubang ginikanan, mo resign